So inyo makita ang kaning kaning sunog nga akong girespondihan, no. Sa akong YouTube Benji Telisik mayong hapon, no, ang kaning sunog nga tubag karon diri mismo sa may Dan Hongkera Barangay San Antonio ning atong Dagpay Sugbo mga kasuper. Nga ang kaning building dunay ang ubos ini establishment ya dunay nagpuyo sa ibabaw. Kabahin. Yun dan, nga may kita ninyo ang grabe kaaso kayo mga igala. Spine board! So, nagitaw. Kasuod kabahin ng mga kasuper. Ang kaning mao nga kuan na ang kaning mao nga gi-rescue kiro sa ato mga firefighters mga igala. Mo ni ang sunog karon diri mismo sa ato ni motangan no sa atong YouTube Benji Telisik. Ay ka magkaliwat uya sa atong page Benji Telisik og sa atong page sa Super Balita. Sunstar Cebu. No, nagtanaw ka mga igala, mga kasuper. Ini mga tungura. Nag-responde na yung tagdali, no? Tungod kay diya karon na. Do nagita mga kasuper ring fire scene nga ato girespondihan karon mga igala. Mo na nga dali ang ganing poste ba poste. Okay, spineboard. Ang poste. Okay, nagitaw sa sud mga kasuper. Tuwala! Papaw? Magiti na mga sumasabaw, tinamawa.